paminaw girl, sa ako ang iistorya. Kini akong gibuhat para lang yun sa imuha. I just want you to know nga lahi ra gyud sa una kung ako nakasala girl. Pasayo ang ibati ko karon, dako ug kausaban sukad nakit-an ka ug balik na abri ang akong dughan. Hinaot nga dawaton, hinaot paminawon ang gihunong ko sa imo. Ako kang higugmaon girl, I know nga dili yun ka mo tuo kay imong gipangita. Dili man gyud ako, I'm sorry girl kung dili yun ko perpekto. Wa man ko na bagay nimo kay makasasala ko nga tao. Kung pwede lang unta na to, balik ko na nga tong mga kaagi. I will do everything para makit-anti ka nga happy. Kung salain nga lalaki na batian nimo ang gugma ang gibati ko karon. Dubli para sa imuha kung kita ang mag-istorya. Sige lang kung binuang kung ako magseneryoso kay di ko nimo tuuhan. Unsay akong buhaton para ikaw maistoryahan na ako kay malipayon kung ikaw akong kauban. Pasensya na ka kung ingani lang ko kasimple. Wa ko'y ikapanghambog kay na tao kung nga pobre. Wala ko'y ikahatag ni mga mga butang, kundi ang ako ang gugma nga wala di human-human. Kung ikaw makadungog basin imo lang kung katawan. Sala ba day mo istorya kung ikaw nahigugmaan. Kabaliw namang kudaan, baliwala rani sa imo pero ako aning gibuhat para makaingon ko og kung mabalik lang nako utruhon ko tanan. Wala unang mga problema og ikaw akong ampingan. Ampingan, tarungon nga sama sa bulawan. Kung ako alang mabalik, ikaw akong magkasya. Wala na second chance nga ako ang gihulat. But you know what? Unsa dili ka masisi. Sala na ko tanan nga nung ako yun na ing-ani na higugma sa babay nga lahi ang nagtag-iya. Sige asa sa wala kay lahi ang iyang gihigugma. Nangander sa imo hinaot paminawa nga bisan na lang sa kanta ako ang maistorya. Sige una-una bisag imo nang gikalimutan. Sige upangita pero lahi imong kauban sa sige una-una. Mura na kog mabuang gugmang nabatian. Way kahumanan nganong ikaw pa man nga dili man ka sa ako gihigugman nati ka pero ang dughan mo niliso. Dili na ka magpakita palayo kag taman-taman bisag unsaon ako imura kong likay-likayan. Usara ko ka rapper nga nahigugma sa imo pero sa ako ang pagka-rapper ako yun na istorya pinaagi sa kanta. Ikaw nakabalo nga ikaw yun ang babaeng gihigugma ko pag-ayo. Bisag sa mo ato o mahulog ko sa hell. Sa ako ikaw langit ug ikaw ang akong anghel. Sa ako ang kasing-kasing diniti ka makitaan. Dini akong love story nga ato ang giundangan. Ug ang ako lang tanghangyo nga bisag bitang duha. Ito rin ko nimong friend og tinuod nga barkada. Ang gugma ko kanimo ayaw huna-huna amo sabot raman ko kung lahi at imong gihigugma. Sakit man sa ako ako lang nang dawaton. Wala makoy mahimo, ako lang nang anggunon. Kung ang imong kalipay na asala ing lalaki, I hope and I pray nga kamundo nga mahappy.